Ma, ito na tayo mata. Sige na, magaglingkura dia. Hindi ka nasa tama. Saan na po na itong ibaligya, Chloe? Ay, kabala ka dia, ma. Kahit makakwarta, lagi ta karon. Basta ako'y bahala. Ta, Pwede ni. ang awa ro, ang tumbler man ako ang gitripingan ani, oh. Ila po ibaligyan ni mo na, Chloe, eh. Ay, narama, oh. O, kita ka ni 50, oh. Puna imong tripping, Chloe, me. Sis, kita ka ni 50 ba? Oh, O, 50? sus, kabalo ba ka, Chloe, nga mahal kay palit ang tumbler, nga ibaligyan rin mo 50? Sus, ay, kabala ka dia. Basta kay ako'y trabaho karon. Sada ni ako, ah. Kwarta ta, kuan, libre. Si libre, uy, si libre ho ni mo, anak. Bantay, lagi ha. Basta mapaghilom na, maki, alingugog. Mabit Bigyan to. ako. Sige na kayo, mabrigyan ako. Oh, palit na mo, ani. Palit na mo, 50. Palit na mo. Oh, palit na mo. Hindi ang mga kanya, palit to. Hindi ang. Sasagot lang, ma. Happy na sila, padoon na. Nagawas na sa auto. Nagato ko eh. Ay, ten, say mo, te. Saan man yung baligya, day? Kalit, oh, 50, te. Barato na, te. Oh, 50 na, day. Mahal man na, day. Kani, abi, palito na ako, day. Tag 50 na, day, be. Ay, tibi. Bambi na, be. Narot yun. Basta, biyari ka. Nga, day, oh. Eh, lamat yan ni Tia. Lamat yan, nakakwarta ni Puti. Wait, eh. Oh, di ba, ma? Oh, kita ka na, ma. Kwarta ta. Safety kayong tumbler ni mo. Da. Utik ba, utik. Pag-ama na. Pintil-pin mo, Tia, magsulat mo sa tag 50. Oh, may papel, oh. Ugkuan. Tilpin, oh. Pagsulat na diya. Ginagawa mo. Tarungan ni mo agi, ha. Sige. Kung na mo baligya. Tingnan, taragya po. Wala, pagka-increase lugar, 50, gyapon. Ay, oh. Papil, rabaya. Oh, sige. Kailan na mo nakita diya? Kuan, takong mo rin, Manito, 50. kalo-kalo ba ka ni mo ang trabaho ni mo, oy? Di ka makasabanan ng balikan ka na yung customer ni mo. Dili lagi, ma. Ayun, makunan dito. Fixing kwinta kang duha. Danira niya, ay may gilad tiya. Yes, tiro ka na tiya, ha? Manguha, ha? Bahin ta na. Ako. Oh, palit na mo. Tag 50 lang. Barato ra kaayo, 50. Palit na mo. 50. Is pagkagara diya, Chloe. Sama na. Ay, lagi saba dia makay. Sige ni mabot customer karon. Makuan ta na. Mabastig ta na. Ano nagpalit? Sige na, pag-store ko na diya. No, may dol customer diri, oy. Sama na, oy, kana may baligya. Yan pag Huwag yung tao, oh. gilid niya. Kay nay mo agi karon. Palit na mo, 50 lang, 50. Uy. Makay mo to, bay. Hilom ka makay. Karong motor panaog sila, oh. Hindi na ko diya kay datuon, oh. Datuon, oh. Ibulog kayong kuntas. Bukan na ako. Ay. Call, ano si mo call? Yung si call. Ay, tumboy di ka call? Ay, sorry ko la. Sa man yung baligya ni mo dahil nga, nag-inusara man na, ha? 50 lang ni Col. Oh, pero chad na ni Col. Aday, be, palita ko na din. Ay, salamat kay Col ah. Ako lang. Bye, Col. Oh, di ba ma? Sige, paghilom. Wow! Nataon? Oo. Aray, 50 mo ang. Si gara de Chloe, be. Be, ito nga ta. Wa, dapat ako ang 50 ha? O, ito nga galitan, no? Uy, Be. naku anay ha? Dapat di ko yung dapat mo yung Ito man akong tumbler diya, okay pa na. Eh, safety. Oh, safety kayo?